Okay, welcome to my channel mga kaigsonan. Okay, adlaw Huwebes sa Pizza 31. Katapusang adlaw sa Agosto. Ugma, uno na. Nagsingabot ng kapistahan din sa Luon, Bohol, September 8, 2023 mga kaigsonan. Okay, naniya kita sa Luon Sentro. Gitawag ng Lagdaang Merkado. Nagtanaw-tanaw kung say mga nindot nga talanawon ning nagsingabot ng kapistahan din sa Luon Bohol sa Birhen sa Kasilak mga kaigsonan. Okay, ako ipakita ninyo ang mga talanawon din ini atong lungsod sa Luon atur sa umaabot ng kapistahan. Okay, sorry ta sa sulod mga kaigsonan, ipakita ninyo. Okay, kini mao ang entrance sa bagong gymnasium sa Luon. Okay, kini diri na parte mao ni ang entrance code para sa mga kananan music kao sa may ngalanin music kao kainan 23. Okay dinhi while gakaon-kaon ka naminaw po kag music kara gabi ini maong tos kapistahan maabot ng kapistahan ni Galon na Rilsonan. Suroy lang mo dire kung gusto mo kaon-kaon o gusto mo dire daga ni halo-halo, ice cream, sa padiha mga mais nga nilaga o mga mani, mga snacks nga iba-iba awat kakuha mais na Rilsonan. Buti mo daw awalay bakuha dire di man restaurant pero dito sa Picas Merkado gitawag na bagong merkado. Na dito ang barbacoa. Okay, kini mao ni ang mabli og gabi alas di magkaparya na uban nga moadbag alas 3, alas 4, alas 5 ngadto na sa alas 10 gabi. 10 gabi og wako masayop. Okay na bibo sila ng gabi diri. Bibo kami diri gabi. Pagsaram ko man gamo kwarta sila mga kwartahan bibo sila po dini. O pon pista tutob ni mahuman awat na po na sila dili mo ang wala taon nga diyan music sa stage. Aduh video tadi ya vamos a ver nih kagak guys kini sayo mulai kaway okay majo ning ani kay uhaw ba kay tawag JSB kan tag JSB lo si kay mag-vlog sa kuna halinan kag daghan dinhi pohon humok pa man gud humok alas 3 ning uban hindi magdingan di ay dili ice cream, palitag ice cream. Di apa. Di bugoy-bugoy nga bata. Taga-asa di ka, taga. Alam mo ito kanay kuan, nay falls. Na iga diha Bajang. Taana mo Dibuha di ang dapit di ay. Kita namuan. Kita mig day 20-30. Sa kadlaw. Sa gabi ha. Muin mi ana og alas 2. Imuham ka ni? Di, ngamuhan na po niya ni. Kami agyo level. Alam mo ay! Ay, kaya napuit ni. Kuha po, maka-estimate, huwag mauna na kadagan na. Oo po ni. Ay! Napuit, butang na na eh. Oo. Training pa dyan niya ni. Training mo po na eh. Ayo, kay. Aw, 5. Saan po na, chocolate? Oo. Ay, kana po eh. Kuha po na, kana i-appeal po na. Ginama, ada-ada. Pinalit po ni sa kuan, ICM. Mamul ba kay? Hindi po yung lalim na yung kuan. Muna, Jess. Oo. Okay, salamat. Salamat. Pilain na do? Mo ba di? Kuan? Yan, hindi kabot po rin. Hindi kabot. Isuin mo na. Siguro. Ilang bata? Hindi kabot yung kwarta din sa siyo, hindi kabot.